na mas magaling, mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Scalan! Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw, diha sa social media, no? Sa Facebook, doon na tay kritiko diha, nga niadto, ubay-ubay sila, apan atong na matikdan karon nga medyo pipila na lang kabuok ang kugi kaayo mo hatag o kritik o kana ba mga komento ang uban mga pagsaway, no? Niadto daghan kayo sila o sa akong nabantayan karon murag pipila na lang na ang kugi kaayo mo hatag o kritik, no, sa atong mga posting nga relihiyoso sa atong pagpanalipod sa pagtuong Katoliko, no? O nganong ako ning gipasiuna sa atong tulumanon karon kay duna tay usas sa kana bang usas sa nahimong topiko o isyu sa maong mga komento akong dadon dire og atong i-expound no? Kay nagtuo ko nga dili ni alang lang namo adtong nag-comment kundi para gyud siya sa tanan. Tungod kay usaman ka komentaryo, usa ka objection, no, sa atong pagtuo nga kung dili po ta makahatag og tubag katinawan, so maopoy usa sa mga hinungdan nganong ang mga Katoliko o pipila ka Katoliko ang mabugnaw dayon mobalhin. Kana lagi mangita og tubag ba? Okay, mangitag tubag. Ako bitaw niadto sa dihang wa pa ko ka hibalos mga tubag sa Katoliko sa iyang mga katinawan, hapit man ko mo biya gyud, no, sa pagtuong Katoliko niadto. Ako na nang gibalik-balik diri pag pahibalo ninyo, di ba? Pero sa dihang nasayod ko pinagi pod sa mga naghago pod aning pagpasabot sa pagtuong Katoliko, gani ang uban nila kanhi mga dili pod Katoliko nga nakasabot na nga na-convert, no, sa pagtuong Katoliko. So inanara mo na, no, nga na ay mamiya tay mobalhin na po'y ma-convert na to, ang uban pod mamalik kung makasabot na. So inanara na ang atong dula sa pagtuo. Okay. Now, mga igsuon, di lang nako hinganlan ang maong kritiko, no, mga tinahod nga tigpaminaw. By the way, no, alang sa mga makakita gyud sa akong mga post sa Facebook, ako lang ihangyo ninyo nga ayaw mo kahadlok o ayaw mo kaulaw kung mo comment mo sa akong mga kanabang gipang post.
Kay actually gikinahanglan na nako. Gikinahanglan na nako kay ako dili man ko moingon nga dili ko masayop. Okay. Ang ako lang yung gituhuan nga dili masayop when it comes to sa pagpanudlo kanang gitawag nako og gitawag nato og magisterial teachings of the Roman Catholic Church. When we say magisterial teachings of the Roman Catholic Church, referring na nagtumbok na siya sa mga opisyal nga mga pagtulunan sa Katoliko nga gipanudlo sa kanang gitawag natog mga authorities sa simbahan nga mao ang mga obispo pinanguluhan sa Santo Papa. Ang ilang official teaching mo na gitawag natog magisterium. Magisterial teachings. Nag-post man ko sa Facebook akong gi-discuss unsay buot pasabot anang magisterium, di ba? Kaya ang uban mo ingon gama na pud mo og kanang termino wala man sa Biblia. No, kanunay naman nato nang gibalik-balik nga dili tanang pulong kinahanglan basahon sa Biblia. Ang importante ang iyang gipasabot naa ba sa Biblia? Una abay basihan sa Biblia. Pero as good anang termino nga monotheism. Oh, monotheism, dili ka diritsahang makabasaan na sulod sa Biblia. Oh, di ba? Monotheism. Naa siguro mabasa nato kanang Griego nga mono, but pasabot only, dayon kanang theos nga but pasabot God. Greek man na, kanang theos Greek na siya sa pulong God. Elohim sa Hebrew. Di ba? Oh, mauna, dili ka kabasa sulod sa Biblia nga kanabang gi-combine na ba? Monotheism. Pero dili ka mo ingon nga dili na mao o dili na tinuod ng monotheism tungod kay wala sa Biblia ng pulunga. Di ba? Kay unsa man daybot pasabot anang monotheism? Ang monotheism is a belief of one God. Ang pagtuo nga usa lamang ang Dios, mao man daybot pasabot anang monotheism. So, dili day ka mutuo anang monotheism unya nagtuo ka nga usa ray Dios. Di ba? Magkatauanan man ta ana, no? Kay ano ba? Pangutanon ka mutuo ba ka nga usa ray Dios? Mutuo. Mutuo ba kag monotheism? Dili. Sumura ra ka naghatag bakwi ngano man. Kay ang buot ipasabot anang monotheism pagtuo man na nga usa ray Dios. So mahimong dili lagi mabasa ang pulong nga gigamit pero ang ipasabot na sa Biblia. Di ba? Napay laing example ana kanang pulong Trinity. Ang pulong Trinity, dili kita makabasa sulod sa Biblia, ana, litra po litra, kanang Holy Trinity. Ang Holy siguro, dili kay siguro, naagyod. Ang pulong Holy na sa Biblia, pero kanang word nga Trinity, di tang kabasa, ana, sulod sa Biblia. Pero kung ato ng sabton, o gunsay buot pasabot, ana, na sa Biblia, ang gipasabot. Unsa man day buot pasabot anang Holy Trinity natong mga believers, kita mga Kristohanon. Kanang Holy Trinity na to, ato ng pagtuo nga usara ang Dios pero sa tulo ka persona. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gipasabot na no, gi-implied na sa Mateo 28:19 kadtong nagpadayag ang kasulatan unsay pormulas bunyag nga litukon kuno ang ngalan sa Dios. Sa ngalan, sa tupa singular, sa tupa usa, kay ngalan man, dili man mga ngalan. Usa raman. Di ba? Magbunyag kamo sa ngalan, sa tupa singular. Kay but pasabot ana, usa ramay Dios. Pero pag padayon sa unahan, kay tuluman ka personang gisgutan. Di ba? Di ba? Giingon diha nga, pagbunyag kamo sa ngalan, singular, sa tupa one. Pero inig padayon og basa, tuluman lagi ka persona. Di ba? Pagbunyag kamo sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. So kanading usa ka Dios, tulo day ang persona ana. Muna gitawag na itong Holy Trinity. Ang pulong Holy Trinity dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang gipasabot na sa Biblia. Mao nang nituo ta. Mao po na ang pulong magisterium. Mahimong di ta kabasaan na sulod sa Biblia, pero ang buot ipasabot ana na sa Biblia. Unsa man day buot pasabot anang magisterium? Now, gikan na sa pulong Latin nga magister. Mo na root word anang pulong magisterium. Magister. Unsa may bot pasabot anang magister? Teacher. Sa Tagalog, guro. Ang pangutanan, nabas Biblia ng teacher o nabas Biblia ng guro? Amo na, si Kristo. Di ba? Si Kristo, teacher. Dayon, wala man siya mag-inusara sa pagka-teacher. Nagtawag man po siya uban nga mutabang niya sa pagpanudlo. Ang mga apostoles. Di ba? Sa asa man ang mabasa? Juan 20.
19 hangtod sa 23, by the way, no, na ato'y pahibalo na to nga na kuno tay mga programa nga mukutlo tag bersikulo unya dili mao. Okay. Now, ako lang po ning ipahibalo diri, although ako na nin na-explain, no. Now, naagi mga panahon nga ang akong huna-huna insakto ra unya iniglitok na kus bersikulo dili mao. Okay. Wala na ko nagituyo. No? Siguro ako sa edad siguro nako ni or agi siguro ni sa ako bang pagpabaya ba sa akong health o kana bang kulang ko og manage sa akong health mo nang kulag katulog mo nang ang flow sa atong unahona o kanang unsa man ay galamiton sa pagsulti kanang atong dila dili walay harmony sa ato pa dili ka transmit og ayo ang o maka-transmit og kanang huna-huna pero inig articulate magkadimao, no? Para sa anang mag-type batang di taanad. Oh, nya magdaghan na tag typon magkasayop-sayop, di ba? Okay, dili praktisado, no. Ingon na siguro sa ato ning kuan wala na nato gituyo ng masipyat ta og kutlo og bersikulo. Pero akong siguraduhon nga kanang context, kanang mensahe naa sa naagis Biblia o gipasabot sa Biblia. Bitaw no, ako lang gud pong kana bang ipahibalo ninyo nga ayaw kayo mo og kana bang particular gyud og kana bang tudling bersikulo sa Biblia. Ang importante gyud kanang mensahe husto ba na. Nga naman kay panahon sa mga apostoles, kung manudlo sila, di man sila mogamit og kanang kapitulo og bersikulo kasi ilang panahon wala pa man nabutangig kapitulo og bersikulo o kanang numero ba. Di ba kana atong Biblia ron mura man og kanang libro sa balaod nga naay mga kapitulo o kanang artikulo na numero ba, di ba? Unsa may katuyuan ana para sayon tun-an. Sayon hinumduman kung butangag numero, chapter o kanang verses kanang atong Biblia then kanang sa mga libro sa balaod unsay mga tawag ana mga artikulo or unsa pa nay name ana unsay description ana. Basta gituyo na nga kanang numero para nga sayo na to pangitaon og inig panghita na to. Pero sa original gyud pagkasulat sa mga apostoles ana, mga propeta, wala na nila butangig numero. Now, history will show us nga ang gabutangan nagnumero ang tinuod nga simbahan, ang Katoliko. Kung ako malimot ato kato si Obispo Langton, na limot lang ko anako pod ma-memorize tong katong gidiscuss na ni Brad Sok Fernandez sa iyang libro, no, ang pagkahimo aning Biblia. Oh, di ba? Gibutang na dito kinsay responsable nga nabutangag chapter o verses ang atong Biblia. Sa ato ba panahon ni Kristo ug mga apostoles, dili sila parehas ni Brother Eliseo Soriano manudlo. Peace be upon him, no, ni taliwan naman si Eliseo Soriano, no, atong gitahod. Si Eliseo Soriano ron magsangyaw sa dili pa mo padayag sa mensahe, mukutlo pag kapitulo, di ba? Di ba, may siya humala sa kapitulo, ana. Inana na siya musangyaw. Nga naman, kay naan na may chapter o verses atong Biblia. Di ba? Pero panahon ni Kristo og mga apostoles, ritso-ritso na sila mukutlo sa mensahe nga walay gamit-gamit og numero o chapter o verses, kay wala pa man na silang panahon. Sa ato pa di ay, ang importante ang mensahe, dili ka ng numero. Ug natunong man nagwala, di ba? Kanang numero diha nga gibutang, kuan na murag galamiton lang na nga mo tabang na tugtol-tol. Pero dili ta mo salig yun ana kay wala man gali na sa original. Nagsulat ka aning Biblia. Ang importante unsa ka tinuod ng imong gisulti. Kay kung kining akong hunahuna mura pa lang unta ni computer nga ug unsay na program dito di na mausab. Ug unsay gi-program dito di na gina mo gawas og mabirusan. Di ba? Oh. Di kita masipyat ana pero mao lagi ni nga kita di kita particular ana mo na nga musugot ra ko nga masipyat ko. O di ba? Oh, basta wa po nako gituyo kay ang dili maayo nga kung mukutlo ta dayon na sipyat ta nya kay balutang gyud nga sayop to nya ato ipadayon, di ba? Kana mo dili maayo kay sa moral philosophy kay balukang sayop nya imo yung isulti itudlo, dili na siya. Error na gyud na sa morality. Pero kung wa na to gituyo na dili ra pud ta guilty ana. Siguro ang mga naminaw na pod
but pasabot ana ko ningon ana na ang sitwasyon, gitudluan pud mo sa pagsabot. Okay. Kay ako dili gyud ko mo pasibantog dire nga tanan akong istorya puros husto. Di ko moingon ana kay ang akong gituhuan jud nga dili masayop dire sa yuta ang magisterium ra. Kay nagtuo ko nga ang Holy Spirit gagiya sa magisterium. No? Ang gipasabot anang pulungan, no, kay wa pa man ko katiwasan nag-explain. Kanang magisterium gikan lagi sa pulong magister nga teacher. Dayon kanang pulong magisterium but pasabot ana samahan ng mga guro o the teaching church. Ang unang samahan ng mga guro, grupo sa mga teacher nga gipili ni Kristo mga apostoles. Mabasa sa Juan 20:19-23. So, ang mga apostoles pinanguluhan ni Pedro mao ang unang magisterium. Ang katumbas ana sa atong gobyerno kung wa ko masayop kanang gitawag natog Supreme Court. Final arbiter kung maghisgot tag mga balaod nato nga kung magdebate ta dili magparehas ang desisyon sa atong mga lower courts, ang definitive nga pronouncement ang Supreme Court. Nya kanang Supreme Court, di ba, gitibuok nag mga justices dayon naay usa ka Chief Justice. Di ba? Maupod ang mga apostoles. Kanang gitawag na itong magisterium. Tanang mga apostoles, puros na sila justice. Ang ilang chief, mautong gitugyanan sa Yahweh, nga mao si Pedro. Siya mo'y Chief Justice sa atong magisterium. Unya, dili lang pod kay ang magisterium lang pod nga nagtumbok sa mga apostoles nga diha ra pud ta ngamot pasabot og unsa ilang giluwatan nga mga desisyon sa Biblia nga kana ra atong tuhuan. Sayop na kanang gitawag nila kanang naara sa Bible. Sayop gyud na no nganong di gyud kumutuo ana ngano man. Kay kung matinuod na masakto na nga kung unsa tong gidesisyonan ra sa mga apostoles sa una mao ra gyud to na unsaon ninyo pag-harmonize anang authority nga naa sa mga apostoles nga mapanunod sa ilang mga sumusunod. Basahan ninyo ang buhat 2:38 ug 39. Ang saad ko no alang kanila ug sa ilang mga anak. Sa ato pa, parehas di anang katigayunan sa ginikanan, mapanunod nga to sa anak. Di ba? Sumausab ang authority sa mga apostoles, mapanunod, mapasa sa ilang mga sumusunod. Kadtong ilang gipanghatagan og authority, pinagi sa ordination. So, sa rihang wala na ang mga apostoles, asa man ang ilang authority doon nabalhin? Tuwa sa ilang successor. Kinsa may nisunod sa katungdanan ni Pedro, kanang tinugyanan sa Yahweh, history will show us, mao nang mga Santo Papa. Kinsa may nakasunod sa authority sa ubang mga apostoles, ang mga obispo. So, bishops, pinanguluhan sa Santo Papa, mao ni atong final arbiter dinhi sa yuta. Atong kanang gitawag natog magisterium, Supreme Court kung maghisgotag unsaon ning Biblia. So nganong nabahin taron padayon tang nabahin-bahin atong relihiyon tungod kay wa ta mag-ila nga ang bishops pinanguluhan sa Santo Papa mao ni atong Supreme Court kung maghisgot ta aning tuon-tuon og Biblia. Wa man ta magtuo ana. Wa ta kabantay nga sa dihang dili ta motuo sa magisterium sa Roman Catholic Church, wa ta kahibalo nga ang atong kaugalingon di tagsa-tagsa gihimo natong magisterium. Di ba? Nga naman, kaya ang imo mang pagsabot mo imong final nga gituhuan. Diba? O kung sa imong nasabtan, may yung kini ako mo'y correct. Ingon po si Charles T. Russell, kining ako mo'y correct. Ingon po si Ellen White, kining ako mo'y correct. Na nawala na, naunsa na. Ingon po si Joseph Smith, kining ako mo'y correct, sayop ng inyo. Ingon po si Felix Manalo, sayop mo, kining ako mo'y correct. Kamu ba di ay ang gipili nga magisterium ni Kristo? Dili, uy. Klaro kay sa Biblia, ang gipili pag-una ni Kristo nga mahimong magisterium o Supreme Court diri sa yuta. Ang mga apostoles, asa mabasa, Juan 20:19-23. Di ba? Unya, kung maghisgot ang kinsay unang gipili nga Chief Justice, si Pedro, ang tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Kanang Chief Justice, kanang mo trabaho sa buhat ni Kristo as Chief Shepherd. Asa man mabasa nga si Pedro gyud mao gipatrabaho ni Pedro sa buhat ni Kristo anang pag Chief Shepherd. Labang
sana tigpakaon sa panon. Labaw nga tigdumala. Di ba? Nasa Juan Kapitulo 21, tudling ako nang klaroho na. Kaya aron di na ko masipyat. Juan 21, tudling 15 hangtod sa 17. No? San Juan Kapitulo 21, tudling 15 hangtod 17, naa diha mabasa nga ang trabaho ni Kristo isip chief shepherd, iyang gipatrabaho ni Pedro. Unya, timangan pag yun nato nga sa dihang giingna ni Kristo si Pedro ana, naa diha present sa iyang atubangan ng ubang mga apostoles. So, atong imaginon, naa sila tanan dito. Kay taliabot naman tong musaka si Kristo sa langit. Unya, only Peter, si Pedro nagigiingnan nga, naaman daghan man sila dito. Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Sa laing pagkaistorya, dumalaha ang akong mga karnero. Sa laing pagkaistorya, ikaw mo'y mangulo sa akong katawhan, kay muadto naman ko sa langit. Balik, ug asa ang akong amahan, nga muadto ra pud niya mo niya dito. Mao ni angay niya buhaton, kay kung biyaan ta ni Kristo dinhi nga walay mo represent, walay mo bikar, mo bitaw gitawag nato ng katungdanan sa Santo Papa og Vicar of Christ, representative of Jesus Christ. Kung ang atong mayor kahibalo mamili og representative niya kanang vice mayor, kung ang atong gobernador kahibalo mamili iyang himuong representative niya iyang vice governor, kung wala siya diha, si Kristo pa dihang di kabalo ana. Di ba? Si Kristo pa di kabalo ana. Oh. Klaro man nga si Pedro ang iyang gipasabot nga vicar niya, mao nang sakto ang Katoliko. Ang unang vicar, representative ni Jesus Christ, mao si Pedro. Unya, kay ang katungdanan kung mabakanti, doon na may mapuli. Samas, example na, katungdanan ni Judas na bakante, di ba, nagpili sila kinsay mapuli. Si Matias ang napili. Unya, ang nanguna pag sa pagpili, si Pedro pag yun. Ang Chief Justice. Di ba? Kaysa may gitugyanan si Yahweh. Mura ra po diha po sa kung mag-council na ng atong simbahang Katoliko, ang Pope mo'y manguna yun. Di ba? So, mauna mga tinahod nga tigpaminaw, nganong nga kung when it comes to magtuon-tuon tag Biblia, ang akong gihimong final arbiter nga dili masayop sa mga opisyal nga pagtulunan, magisterial teaching, only the magisterium of the Roman Catholic Church. Kay genuine man siya nga magisterium. Kay kung magsige mo rebuilde sa Roman Catholic Church magisterium, wa mo kahibalo nga ang inyong kaugalingon gihimo ninyong magisterium. Kaya ang inyong mang pagsabot mo inyong gihimo ninyong final. Di ba? Moingon si Felix Manalo, kining ako mo isakto. Muna iyang gitudlo, gipatuhuan sa mga tao. So, siya mo magisterium. Anang punduka. Si Ellen White, siya po'y magisterium. Kaya ang iyang pagsabot may gituhuan sa mga sakop. Di ba? Pero kung tanaw na to ang history sa Christianity, mga apostoles, pinanguluhan ni Pedro, mo'y unang nga magisterium, unya ang mga sumusunod, mauna ng Pope and Bishops. Sunaan nila. Mauna nga kung doon na sila usbon-usbon, valid na sa langit. Pareha sa atong mga magbabalaod, pwede sila mag-usab-usab og balaod, katura pong pwede mausab. Di ba? Munang ay mo katingala, para sa anang dili pagkaon og dugo, sa Council of Jerusalem, gidili po na nila. Pero ilan ang gibase sa karaan nga kustom sa mga Hudiyo. Wala na nila gibase sa gitudlo ni Kristo. Kay kung maghisgot pagbase sa gitudlo ni Kristo, katong sa gospel. Niya kay sa gospel, wa man magtudlo si Kristo nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. Di ba? Iya manggaling gipasabot nga mahimong kanon na tanan. Di ba? Ang iya magaling dugo, iyang ipainom. Ingon siya, akong lawas matuod nga kalanon, akong dugo ilimnon. Di ba? Oh. Pero, valid tong Council of Jerusalem, nga doon na pa sila gi-appeal nga balaod nga sa mga Hudiyo na to, anong valid to? Tungod sa ilang authority, anong binding and loosing? Sa bago pa ang simbahan, ila pa nang gidili in respect to the Jewish custom. Munang gitawag og temporal restriction. Temporal prohibition. Pero pag abot sa Council of Florence, nag-ingon ang mga obispo nga, kay bright naman ta, klaro naman ng gitudlo sa Biblia nga kinahanglan ang gitudlo gyud ni Kristo mo'y atong ipatigbabaw. So niingon ang Council of Florence, wad-o na nato ang mga Jewish custom.
o katong ilang karaan nga pamaagi, atong sundon tanan o kung sa'y gusto ni Kristo sa gospel. Si Kristo, sa iyang pagpanudlo, kanon naman tanan. Di ba? Okay, limpyuhan god. Di ba? Oh. Spiritual nga pagka-limpyuha, dili biological kay wa man ta moingon nga walay bacterial nga kahugaw. Amot pasabot, ang spiritual nga kahugaw atong giisip nga mahugaw sa una, gihinluan na. Unsa may spiritual nga kahugaw nga kana niadto gidili, apan gilimpyuhan na sa to pa pwede na. Mao na. Pwede na. Di ba? Oh. So mao na nga sa Council of Florence gi-bind dito nga pwede na ta mo kaog dugo kay gi-Christianize tanan ang atong mga balaod. Oh. Nga langkob na. Sumo na nga pwede ta mo kaon nag ginuguan. Nga naman kay giluagan naman ang balaura. Di ba? So para saan ang Sabat pod nga gi-transfer ang solemnity gikan sa Saturday nga to sa Sunday, valid na sa langit because of authority. Sa ato pa kung dili ta mo sunod sa mga konsilyo nga Kristiyano, sa mga obispo, suwata mo tuo sa gospel. Mora ba na giingon ni Kristo sa Biblia, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Kanus ama na nila buhaton ng magdili og magtugot conciliarly, hinugpong, mga konsilyo. Sa ato pa, kung dili ta mo tuo og council, unya mo tuo ta sa Council of Jerusalem, sa ato pa, Council of Jerusalem ro atong nahibaw-an nga council sa simbahan, which is wrong kay ang council nagpadayon na. Kay ang gingharian kapadayon gud. Ang authority ni Aquino naa na ron ni Duterte. Di ba? Ang authority sa mga apostoles naa na ron sa mga obispo. So ang ilang council mo'y atong tuhuan. Di ba? Kung tinuod tang Kristiyano nga nagsunod ni Kristo, niya ang iyarabang simbahan iyang lawas. Di ba? So dili masayop sa official nga teaching kay lawas gud ni Kristo ang simbahan. So wala mo ko igong panahon ato ning ipadayon sa sunod, no? Wa pa ko makahuman atong Roman nga description, no? Ako pa itong ipadayon sunod Domingo. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Sanggunian, tukoy pagtibayin, sunang dugong Pinoy, pagtibayin ang dugo natin. Sanggunian, sa pagod-putla o hila, kayang-kaya, kung matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Once upon a time, na ay nanay nang nabaupri, the end. Na